Crime and Drama presents Handumanan So Ka Awit. Ano ba daw sayang karon? Mao kining usa ka babae nga nagpuyo sa Cebu City. Ang katong matatampo, nagdas sa nga Elaine. Recorded by X Thunder Gaming. Wa naman lagi ko makakita ni Jeff nga muanhi din his ato, nak. Ambot ma, mura man siya ni cold na ako. Uy, tingalig doon na nailain. Ma, Pero kung naa naman gud gani, nak. Pasagdi, uy. Daghan paglalaki diha. ma, Sorry, Elaine. Makigbuwag na ko nimo. doon na nilain. Wa na ko tuyo, ah. Na full out of love lang yun ko nimo. O kung ipadayon na ko kung unsa may naa na to, mas masakitan ka lang. Mao ma. Kung mao na, wala ko'y mahimo pa. Lisod bansad ko na pagbati na nato may atong pugngan. Usa ba? Hayop ka? Naibaw kang naiuyab ang tao. Pero ikaw gitintal gini mo siya. Sir, mahimo ba gusto na? Ayaw pang gitagubot din Okay, saan ka? Uyab ko niya. Ay, ex na lang di ay, kay bago lang mi nagbuhag. Mas maayos ang gibugan mo. Kaya walay ayo. Ano kung kayo kung magpagpadaka sa mga tao nga sama na? Guwapara ba ka? Og, hoy, ikaw. Sige. Paglipay mo maayos sa akong ex. Wa na ko'y labot pa ninyo. Jober man ko niyo yung gitonto. Kadiyot lang. Sa ato pa? Dugay naman yung gibuang? Oh, wala ka may bamis? Hagbayar kang gibuang nga niyaw eh. Nila sa kong ex. Muni angay ni mo, Jeff! Tubig ko. Para mo kalma ka. Salamat. Hangtod karon, nagprugya pag kalagot ka naguna-una nila. Mga hayop sila. Ako, dugay na akong nagduda. Pero karon pag ako maklaro nga akong duda kay napatugan magina akong ex kaganina. Mga salpahis. Ako des Maki. Elaine said ko, Okay ra nimo nga makig-friends ko nimo? nganong dili good. Thank you, Ellen, nga nakikita ka na ko ron. Wa man sa ko'y lingaw. O niya, rest day po dako ron. Parehas deta. Okay ra nimo. Manurit ta. Humana to pangapi. Sige ba? Wa na ba tayong manghilabot na to kay parehas matag single. Maog yun. Nak, unsa man. Nagsige naman lagi mo kuyog-kuyog anang Maki. Uyab na mo? Dili maoy, friends rami. Friends bitaw pero murag padong naman na sa pagkadili, friends. Murag nagkalawom naman gina inyong panaghigala. Ma, Ako, wako'y supak kung pananglit na anak ay ma-feel anang tawhana. Pero pag amping kihapon, ha? Di ka nabaya kang gibinuangan. oo ma. Recorded by X Thunder Gaming. Ha? Pasuyaon na to tong mga ex? O, Ellen. Aron ba makabawos ta nila? Wa pa di ka makamove on sa mong ex? Ano ikaw?
Naka-move on na di ka? Murag. Murag? So, dili pa sigurado? Ambot. See? Kaya ang tinuod, napakay na feel. In denial lang ka. So unsa man? Go ka sa akong plano? Nga unsa? Magpa as if ta nga uyab tan duha. Maki. Oh, Maki? Babe, maayo kay out na din mo? Wa man ka mag-text na ako nga manhibadi ay ka. Siyempre, surprise. Sabay lang. Kay na ang atong mga ex. Doon na ba iya mong building ang trabahuan sa akong ex? Elaine? Oh, Elaine. Jeff? Maki? Kamu na sa ex ni Jeff? Ngano? May problema ba? Oh, Dali na, babe. Ato na ta. Sige, babe. Kita ka silang naong. Parang nadismaya. Lagi. Oh, uy. Nga naman ka? Wa raman. Oh. Ya. Ice cream. Ganahan ka ice cream? Dili ra. Mauli na lang ko. Nga naman ka? Mauli na lagi ko. Elaine. Oh, kapila naman na nagsigig panawag si Maki nimo. Pasag din na siya, ma. Nag-away mo? Wa man. Unya, naunsa ka man di ay? Nganong dili ka man mutubag sa iyang mga tawag? Dili lang ko ganahan, ma. Nang luod ka niya? Wa ko siya klaro, ma. Sige siya pakiguban ako. Nagtuo kong ganahan na siya na ako niya dito. Wa pa siya makamove on siyang ex. Bayo. Oh, uy, Bayo. si Maki ron? Ha? Ano man ka? Dili man ka motubag sa akong mga tawag? Nga no? Obrigado ba gud kong kabago ng imong mga tawag? Elaine. Ano sa ba'y problema na to? Problema na to? Noon someday to? Ganong mura makag naglikay na ako? Naglikay? O gano'ng likay man ko? Doon na ba day kita? Wa gani. Pero ngano imong kong gilikayan? Lalaki man ta ka. Pero banhid man ka, Maki. Elaine. Mahimo ba? Kung wa pa man di ka makamove on sa imong ex, pakigbalik niya. Kung siya balik. Eh nasigig samok na ako. Kisa may nag-ingon nimo nga wa pa ko makamove on. Klaro nga na. Kisa ba'y sige na ko ikakuyog? Ako? Ako? Kay gigamit ra ko nimo. Nasayop ka. Tungod kay ganahan ko nimo, Elaine. Ganahan kay ko. O bugo kay si Jeff. Nga gibaylo ka niya sa lain. Maki, Gusto na ko nga iparealize niya. Mismo nga bugo siya. Nga gibiyaan ka niya. Maki. Mahal ba ko nimo? Kay kung mahal ko nimo, ato na lang tinudon. O isa na ako. Dili ti ka pasakitan. Pwede ba ko manguyab nimo? Taod-taod ako napaabot nga moingon ka, ana. Kung mao, kita na. Oh, Maki. I love you, Elaine. I love you too, Maki. Wa ko magdahom nga akong first heartbreak, mao di mag-lead na ako sa akong forever. Karon, minyo namin ni Maki og naa nami umaabot nga anak. Dinhi na lang kutob. Daghang salamat, RMN. Recorded by X Thunder Gaming.
Mao ka mga higalang kaagi ni Ellen nga taga Cebu City. Bantis sa awit ngayang kipangayo. Awit ka nag-ulahan. Bakit di tutuhanin? Ang mga kaagi gibuhatan na doon sa radyo ni Jelly Haka o gabos sa direksyon ni Priscilla Raganas. Kamusta mga higala ug mga sukin di paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papada sa inyong nagkalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang ni Inig Tulumanon, handumanan sa usa ka awit care of RMN Productions Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, dagang salamat sa inyong pagpabina.